gibutangon sa dahon sa kuan kape-kape. Parsley lagi. Dahon bro sa kape-kape. Tila tila pagkatara tinidoro mo. Hi guys, majong buntag ninyong tanan guys, happy Sunday. Diyan nagpakita nag-adlaw na nagadji adlaw guys, Ginoo ko makalipay nagpakita nagadji adlaw si haring adlaw ning gawas na. Makalipay guys kinani adlaw nagpakita nagadji. Pero gahapon, wa man inuyuan gahapon pero ag langit lagi kulimlim. Manong wa koy na buhat gahapon mga buwak. Dari na po ko sige arsa-arsa sang mga buwak. Karing mga bumbil. Kani mga bumbil ang gipang gawas. Na ada na gipang butang. Kay dari man to na gipang butang, dari ang gilimpyuhan. Gipang gawas na utong mga kuan, mga bumbil. Diyan ako gitanom dari nga kuan guys, mansanitas, nabuhi na. Wa mamatay sa. Wa. Yeah guys, ang tinanam nga kuan guys, mansanitas. Landong dito taglingkuranan. Para pangpalandong ba? Kilami man itanawon ning mansanitas basta na simuang nataran kay mulandong ag imuang nataran. Utangan ako naglingkuranan dia. Nalimpyo na guys, dari mo niyang gibuhat na ni gahapon. Nangguna ko. Nadari guys ag mga bumbil na gipamutang. Ano po diha? Diyan ang trabaho. Wa ko'y mabuhat la sige. Arsa-arsa na ning mga nakabutang sa kaang. Jagdari, limpyo na, wana mamaadyo ka ng kuwan. Guna, hara nang ipang tib-tib. Mula po kuno pang dus-duso ng mga kuwan sa group. Jaga mong kuwan na, halubira. Nagkanakadyo ka ng among kuwan. Halubira. Mo niyang gibuhat gahapon, walang ko nag-vlog hapon kay Saba man. Ngay nagpa-music eh. Pista sa Senior Santo Niño. Ngay nag-pista dari sa kuwan, silingan, nagpa-music sila. Ano lang ko nakuha na vlog. Hindi mo ang kuan no, kamunggay. Sugod na po sila kuan, panalingsing na mo ang kuan kamunggay. Agamong manitri, magsigila man si Jao kananay pamuwak, pero di siya makabunga. Manitri. 2 years na nila ang gitanam guys, kaning manitri. Jamaw na ni siya, kadak Tako na. Nandiyan guys, si Junjun guys, gandam siya sa kanang na tricycle kay manglakaw mi karon mamalit mi og kanang na ibugas. Nandiyan guys, wa pa mi nakasimba. Nandiyan alas 2 mi manimba. Diyan na gipang tubuan ko kuan guys, bugas. In love siguro kay gitubuan magbugas man sila og kanang bugason kuno. In love ko na moto ka pa di. Ay labutan ng bugas. Ilab. Wa kuno nakagawas mo nang naasaping ng tubo. Yes! Na, dohara ba ka mo kadadari na padari. Ingnag na inlab na ho, doha ka buok. Di kaya ako mo'y na inlab. Sila mo'y na inlab na ho. Bitaw joke ra guys. Namuwak na sila guys. At isa di ay, ang gibalhin po dari. Ag pink, mura naman si Jag na laos. Na pink. Mura si Jag na laos kay kanang kuan man. Ningugat naman ni si Jag dito sa kananay dapli. Nang gibalhin, kaya naning dako na si Jag. Ningugat na. Munang mura si Jag na laos. Makuan ra lagi ni si Jag, maulian ra. Nalipay ko kay nagpakita, nag-adlaw. Pilapod ka adlaw nga. Wa nagpakita, kanang kuan ba, adlaw. Sa karon na nagajig adlaw ja guys, sagang sipuna gihapon. Bawnan sa ni sipuna nga di man mo layas, joy. Magpa-check up sipun ra, pa-check up, medyo naghihinalo. Unja ra ko magpa-check up og naghihinalo na. Sipun ra man ni. Uso man gajig ni karon kay sa panahon nga kuan ting tugnaw. Nijaga mong kuan guys, lamon sito daghan kaayog bunga. Nagagmay. Para bang dako ato si Babaw. Tanong marabaning mama. Mama, papa. Tanong ko nun ni mama. Tanong nang namin dito si papa. Duha man ni kabuok na matay ag isa. Dagan kayo ko. Tanong nang namin dito. Daghang bunga gagmay. Uy hala, nakakita ko puso. Dagka kajong puso.
Ito guys. Sus, lami ang tagamo apa ni, di man ni amo. Saging lang ang may puso. Ito dakong puso, kakong bitay. Nungod ni amo Amo pala manggajiling na taran, ang lami Meron dito, kamunggay na itambis. Diyan ay kapadas dito. Laki laman siya. Nga, inaana Mamuwak. mo. Tungdiri yung namunga bito to sa una, inaana mo. Di oy lahi, ang laki nga kapadas di siya mamuwak ra. Ito pa yung sa ay, kamay. Aga na madyo laman og badji na kay mamunga. Tanawin ko na itong labay. Kuhan. Tanawag na bay buto. Mailan man himog laki kay nay buto. Og badji na ituk. Bitaw guys, kamusta nawang tanan guys? Manggamping mo sa kanunay, manginaot na po ko nga namo sa mga adyong panglawas for me. Na pamidaris na taran, nalipay ko dari ga. Sorry sa nataran kay magpasilang sa kananay ad. Yun siya ng kahoya, Biyo. Adlaw, asa? Yabanan na, Bi? Ana? Oo. Kuha na kanang nay para dito, chikos. Ito ko siya. Lanan. Pwede man, nagutlanan sa juta, imong tamnan o kanang naikahoy para mo itimailhan. Kari dahil naman sito, tinanuman po ng mama, kay mama po ni utlanan sa kananay juta. At kanang mga diha, mga unahan diha, bahay naman na diha guys, sikit-sikit. At tama dito sa likod, sikit-sikit na diha mga bahay guys. Dari sikit-sikit. At idani likod sa kananay amo ang bahay. Sikit-sikit po na diha sa likod. Di na sa bus, sikit kanirang dani mo'y wa pa kay baligdaan ay maning juta dani diya kay lisod man mahalin kay daghan man kaadyo kuan tag-ija mo nang wa pa libre pa mi dani mo agi ani pa mi dani magagihan kay kuan pa man kung may mga bay mo nang hawan pa na diha pero og mapalit na ni dani puno na ni sa bay aga mo gadyang right of way kani jud. Basta ani mi dani mo agi guys padung dito sa kuan kalsada. Mao ni gihatag nga agyanan jud. Karon kay wa pa man gihimo pa nilang parkinganan sa ilang kuan sakjanan. Pero maabot na ng panahon nga mapalit na ni, mapuno na ni sa bahay, dari na mi agi. Na adto dito tujok sa kuan kalsada. Ga mainit na ug mapuno na punis mga bahay. Maabot ra gid ni sigurong panahon ug masikaso na ni puno na ni sa bahay pero dihan na lagyan ta mo palit danhi diya kay na discourage kay one man daghan may mga tag-ija nga muang kunay nga na siguro na basta mahalinay na daghan ay mo gawas daw gastoy nagpabitas-bitas ba nang pahimuan na kananay tutulo mo nang agning palit ning atras pero maabot ganing panahon nga magkinaon sa og na magani koy kwarta ko na may palit diha para magtukod ko dito bay sa unahan, kato ko dito magbay. Munungat mo ka sa karsada dool. Ganahan mo kog dool kalsada, maghimo mo ko diag tindahan. Daplin sa karsada. Magtukod ko kay internet cafe, kaluyan sa Ginoo. Bunsay dagan daning ilahang baligjaay nga jutan. Madyo lamang ang tagila nga si kasuhon kanang wanay hasol ba. Nasulan ra man tong nagpalit kay daghan man kadyo mga kuan. Sisoy dali na kay mulakaw na ta kay udto na. Unsa pa man kadiha? Ganan jud ko magtanaw-tanaw dari guys siyang color oh. Nami tanaw di naman ko magilis kadi ra mong suoton. Sa papiartihan dang merkado oy. Palit ra man tagdugas. Ganan ko siyang kuan guys, color. Ano siyang color? Maparagayo karang buwak. Madyo naman tang mabuhi nagkuhan ng mansanitas. Mama nag amang pinangadyo katuning adto mi sa kuan ibabaw. Pagnuklay ba kay bugat mo. Ano lang mo? Nanuklay naman ko. Ano na magajinija? Isa mag-make up ako? Matog merkado mag-make up ha? Hey guys, dyan na midaris pan guys, merkado. At bigbugas. Agamong kuan, paliton, 50 kg
kilos sa mo ang paliton, pero amo rang i patunga-tunga sa duha ka sako. Pero napod mi magamit na sako ba, butahan ako ang basura kay kung mo palit og kana na sako tag 10 man nag-isa. Unsa man na oy? Maliwaros. Doa ka 25 niya niyo. Kang silutan, ipha ng bugas, 50 kilos, isa-isahon ni mo gihap. Doa ka 25 okay. Ganador, ay bure. Oh. Oh. Purpay. Ay bure lang malakas. 250. Yan na guys, aga mo ang ipalit nga bugas nga 50 kilos. Isa ka buwan po din na among konsumo. Lugay na po mahurot. Nagproblema na naman dani ang sidaan kada adlaw. Ang putot sayang. Wala pa mot doon ni tanan. Kung makoy dining na. Sayang, nais na ko tanawon. Hala, dira guyab ni Mingkoy, burus na. Ito pa dito, di na maoy. Hala. Kuya, mauno ka mo may mamisita. Mga bajing buhat ka mo may mamisita. Kuya, wagod. Kana mga anak mo nato kayo sa dito ay. Pareho mga kulor. Kamoy mamisitang Mingkoy? Ha? Isog pa. Sige lang mata. Mingkoy, relax na tayo. Mingkoy, asan ka Mingkoy? Tro. O, nara Mingkoy o. Relax na tayo. Pahapa ka lang diha ha. Ang bisita na kasi mo ang mga baji. Nagisigal lang ng mga mata. Huwag maburos rabag, dahil hilak-hilak. Dahil mao'y maguna-una. Ay, sa Mingkoy, yaw-yaw ang mga Mingkoy ah. Makaburos pa ng Mingkoy, tagaan siya. Baan, premium. Pangduaw na kasi mo ang mga baji. Pinapa-hapa, pa-relax na tayo. Hapa ka pa. Gana miss bye guys. Ningagas na ma? Ningagas na? Pagyapon, patay, glabunon. Yung baroy. A few moments later. Guys, malamig ko. Simba. Dito ka gawas, Gi. Gi, tanaw dito, Gi. Masagi na ko yun. Dikit ka, dikit mayo. Ayaw, ipakakam mo to sa likod. Makasagi mo. Gi, tanaw dito ka, dito ka. Nyarapin. Nawag ya. Hi guys, sumanamig ko guys, Simba. Dali nga pit midari kay. Mukhaan ko na sige nagtokoyaki. Ansa man siya? Kanang kuan harina? Palitis lula karon makatilaw. Tilaw ako. Tilaw ako na siya. Alin ba dyan? Ano ba dyan umalit? Ansa man siya harina na? Seafoods. Ansa nang dahon ma? Pasli. Init pa mangguna. Unsa man lamay dani dong? Lamay dong? Kami lagi suwe. Tilaw na nila to kay unsa man ni itsura ha? It palagi na. Lagi. Ano gipangkit-kuhit ano? Nangaon na midana katuningan ni midas. Naging gabi man siguro to. Kat kamo? Tunod lagi. Ya lami. Lami man. Ano mo naman nagigamo ka? Sana mo bitaw ka. Gibirasa gibiragi kanay mo gawas. Atong tistingan sa gudong. Gibirasa gi. Mana? Unsa lasa ma? Parat na. Okay. Tukoy waki. Tukoy Tukoy nga waki. Tukoy na waki daw. Ito ba ni mama? Kanang gibutangan sa ibabaw unsa man nga dahon. Kuan unsa man ni asya. Gibutangan sa dahon sa kuan kapi-kapi. Parsley lagi. Doon burus kape-kape. Sige, tila pagkutara tinidoro mo. Kan ana na oy salad Wala ko nakasabot sa lami. Diyan naman gikwit ko eh. Crab. Kasag ang ngipon. Para diyang lingawan ni mama nakatilaw sa takoyaki. Pasli ko no.
Nga gibutangan kuno dahon sa kapi-kapi. Dahon sa kapi-kapi daw, saan nang gipamutang ha? Murag pupunga man, halang aw. Ha? Nami ma. Ikaw gusto pasli. Kailan man? Una pa o. Kaunta guys, takoyaki. Singalan? Takoyaki. Nakaya ko uli sa balay ang usa. Nakanara na yung kanon. Pila man day na. Tagdi sa usa. Takoyaki kuno. Lodki. Ako man kita na rin. So, ikaw na ikaw no, murag ka nang Gidugmok na. doktor ba? Yes. Papa na. Natad na papa? Ikaw man din number 1 di Asyo? Nag-vlog ka na, guys? Vlog ginagmay ba? Tanaw na sa mga vlog ya kay og mo views ko na 1 million nagisang 3 kilimo na kuno. Muha na ko basta. Basta na kung mamasayro ka dito no. Ano po kudriyo nga ano kadadlog yung taon niya mong gibuhat. Si pagitag ko masayro ay pasayro tao kay walay makaon. Di ko ka nang di may makaon binuang. Paano konsumo ko matag-adlaw? Ano man kon? Yawa na di may makaon. Kana ituraan ni mo minag mga tao sa kana ituraan na. Nagutom. Walay gutom na ituraan, gwapo ana. Una di. Una wan pa niya. Lotus yan ito kan guys, tempura. Ang sila sa waki-waki ma? Nanay dahon ko ng kapi-kapi. Wagi ko ni kahoyon. Boss. Among manager ne. Oy among manager. Gilo brada. Thank you. Pamidaris kwan guys. Siwol, gapit-hapit. Dagan kayong tao. Ang dagat to, arang kalinaw ang dagat guys eh. Na mga isda. Kita ka dito kuan isla. Kasi available na flavor. Pili lang ani. Choco vanilla. Choco vanilla naman Vanilla. nandun. Oo. Mix. Sige lang. Kada mo nulag sa kunsa. Pat ka ba? Pat ka ba? Nagpila di ay 20. 1 kilo. 15 ra to sa una no. Mahal naman gusto. Pero barato ra. Dito ka na mali. Hindi chicken danigi. Oh. Kulang pa ng Dilain ay mo. Dilain. tambaw ni squam. Sipon, ububo. Ito dag importante. Ang balik ilusod kayo. Dala. Manila, mga tubol mamit pinilipid. Balay. Balay na mo, diha siguro sa Tagkadlaw dako lagi. Manahon mi Mamakod mi mga nami ngani. siguro dire ang among balay karang na kuan diha karang bikiri diha sa kuno. Pinilipid na. Dapat pa jud og stop nagtabad ra nagkontrahay. Dapat pa dog itingin, mo koy kwarta withdraw. Tila. Tila, taban-taman. Kinsay sa inuson? Ag sa inus ma? Dahil di naman ko kano nagbugnaw pa, mo ako nabantayan. Murag sa sige na kung sinupak og kang bugnaw ba, di na ko siya modulot. Pero ang akong allergy sa Imo nang ipag-contract. oh, pero ang allergy na ko sa abog ko kanang bahumot, murag di samot mo
bawi. Kung bitaw, magsikop ka, mga nga ni bugnaw, di naman ko nagdagulo. Anong pino, ako magtanong. Tingnan na. Pahumot, Jude, loy kaya akong mga tapat dito. Akong mga tapat may mag-adjust, di na sila magpahumot. Ano ma'am? Kabuman sila nga allergy ko. Hindi mo nagignan. Ha? Di, nakabatay sila nga basta magpahumot. Sige na ko gatsin-gatsin din. Masturya mo ka na. Di, bawal yung pahumot ba? Madugay sila yung nag-adjust, di na sila magpahumot. Ice cream niya kanito, 20 yun. Mau gani yung gini, ang barato dali. Kaya guys, Ingani oh. nila dito la. Ang nakakon dito, 30. Bilaragon na. Ang takot ko dato kay kasabay ang circle. Bila gamay ra kayo. Gansi. Apa na nabili? Pinsin mo tiwas og tila. Yan, mag-friends. Apa na lang.